Nakatagdang makalahos na ang mga bus sa Bukidnon, Davao City Road sa Quezon, Bukidnon sa gilaumang pagtapos sa ginatrabahong detour road sa sunod bulan. Ang detalye sa report ni Argil, Relator. Saka kanaog kining pison sa 460 linear meters nagitason sa ginatrabahong dalan sa sitio Kipolot, Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon. Sa karon, ana sila sa graveling o pagbuhos og balas. Parayong ginabantok sa pison ang balas sa ginatrabahong gravel road. Kini ang magsilbing detour road human nahugmak ang parte sa Bukidnon, Davao City Road niadtong Oktubre. Sumala sa kontraktor, 35 centimeters ang gibagaon sa balas nga ilang ibantok gikan sa ground. Mupahigayon og field density test aron masuta ang compaction sa maong gravel road. Una kini ablihan sa mga motorista. Ugaling maagian na, 4 lanes gihapon kini. Sumala sa DPWH 10, 65% na ang natapos sa maong detour road. 80% ang excavation o ang pagkubkub sa bakilid nga mo'y gipatag aron mahimong dalan. Gilaumang sa una o ikaduhang semana sa Enero 2026, maagian na kini sa tanang klase sa sakyanan. 46.6 million pesos ang gialokar nga pondo gikan sa Quick Response Fund sa DPWH sa maong proyekto. Sunod tuig, nakatakda nga himuong sementado ang maong detour road. Sa karon, parayong ginapatuman ang tabos system sa mga pasahero sa bus sa rutang Davao, Cagayan de Oro and vice versa. Hinoon, dunanay hagdanan aron dili na sila malisdan sa pag-agi sa temporaryong dalan. Paman, okay. Awag mo tujuan ko, hasol pero kay... Paabot ang kontak ko sana na humano na. Nagpabiling light vehicles lang ang makaagi sa temporaryong dalan tungod sa kahabog ni ini. Hinoon, doon gihapoy traffic enforcers nga nagamando sa dagan sa trapiko og porters nga motabang og tulak o galing malisdan og subida ang mga sakyanan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil, Relator. 1. Mindanao.